Ito na akong mga kauban. Ito gidiyaan mo ko nila. Ayo. Ayo. Asa ang tao dito sa balay? Sirado man. Hindi na nung hawak mo rin sa balay. Hiya. Mga silingan. Sumpagay na ninyo. Ayaw balay. Bay, o sa man bay? Kadungog ka to? Bitaw no? Murag na kami nagmaoy diyang dapita bay. Bitaw. Wag na ay nagmaoy yun. Ato na to bi? Tara. Ayaw balay. Ako negosyo, puro logi, wala kita, ha? Puro utang, burak, puro utang, wala bayad, ha? Ako singil ato ko burak, ha? Hoy, burak! Gawas mo na ba? Ganun na ako galagot sa inyo. Hoy, burak! Wala ikaw plano bayad, utang? Uy, si Insik man to. Naningil sa utang. Wala ba ako ikabayad? Hoy, burak! Asa na ba ka, bulak? Ha? Ikaw ba puro utang, wala ikaw bayad? Hoy! Gawas niya ba? Ako negosyo, logi, wala kita, ikaw puro utang, ha? Dili ikaw gawas. Imo balay ako sunogon, ha? Uy. Silado man iya balay. Wala tao. Ako uli na lang. Grabe bulak ba? Kita maningil, wala tao. Pero utang, okay. Sige, utang, wala bayad-bayad. Ha? Hoy, bulak! Wala kay plano bayad, imo utang. Kinsa ta hatong nagmaoy bay no? Bayad utang ka. Uy, sinsi ko, magmaoy. Abi ka bulak ba? Hoy, bulak! Wala ikaw plano bayad. Ay, dali ka na. Oh, Tara kaya to ng dakpon. Tara. Gawas nila, bulak! Bulak ba? Hoy, hoy Jack. ikaw din nagmaoy maoy diri ha? Ha? Ikaw nagmaoy maoy diri? Ako wala, maoy ako singil, utang bulak. Wala akong sabot sa imong gipangyoyo kay sabak kay kadiri bab. Sabang anit. Sa barangay ta magpan. Sa barangay ta magpan. Ako singil, utang bulak. Eh, wala. Dala. Ikaw ho. Ta, dito ka sa puso magpapaliwanag. Utang bulak. Bayad ba ni kayoyo? Mamaliyog dahil may pag-support sa amo ang bagong YouTube channel nga Nanggawisan Viners. Pinagi sa inyong pag-share, pag-like, and pag-comment. O syempre sa pag-subscribe sa among YouTube channel para updated mo sa amo ang bagong mga uploads. Kung katong gusto magpa-shoutout, comment lang. Padayon lang mo sa mga sa mga suporta ninyo. Please support guys. Salamat kaayo. Okay, see you sa next vlog mga Kalanggawisan Viners. Sumarto, bye!